Mukamat ngadto sa 1.8 million pesos nga balor sa illegal nga droga ang malampusong nakumpiska sa Davao City Police gikan sa gikonsiderang top 9 regional level drug personalities sa Davao Region. Giilang dinakpan nga usa ka alias Boards, 31 anyos, live-in status, kinsa usa ka welder og residente sa Astorgas, Santa Cruz, Davao del Sur. Target kini sa bypass operation nga gilusad sa mga personay sa Baliok Police Station sa Cataluna na Piquinho, Davao City kung asa kini malampusong napalitan sa operatiba og putos sa gituohang Shabu bugti sa 2,500 piso bill nga budol money rason sa malampusong pagkaaresto niini. Atol sa operasyon, lakip sa naaresto sa kapulisan ang kauban sa suspek nga gilang usa ka alias King Kyle, 24 anyos, nga pintor o residente sa Relocation Tugbog, Davao City. Sa dugang pagrekisa, lain pang mga pakiti sa droga ang nakuha gikan niini nga dunay kinatibuk ang balor 1,802,000 pesos subay sa standard drug price value. Laki usab sa na-recover ang usa ka .38 nga kalibre sa armas nga dunay sulod nga mga buhing bala. Kasamtangang nagtingkagol na sa prisuan ang duha nga nagatubang sa kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ug RA 10591 for illegal possession of firearms. Mga katropa, aron makalikay sa disgrasya, ampingi ang imong mata. Mag Vision X Plus capsule na. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang gabalas. XFM News.